King Cross. Watch at di Adelia. Okay, so I'm not. There's somewhere here, love. Yeah, okay. Okay. Yeah, you like that? Imuha man. Oh, yeah, anak. Gusto nga bunta. Anak na? May baso. Ang kuan, ang tukog ari dire. Oh, yeah, si Al, nabalik ka? Balik. Si Al. On the other side. And next, Anak. you do saot? Anak. Clip ring? Oh. Anak? Oh. Kana? Dili katong tumoy. May ikuan anak. Anak siya na niya, anak. Dali. Anak, ipaatubang ni mo ni siya. Anak. Clip on the other way. Nya, anak pa jud. Nay mga chick. Ay no, dito sa. Next one. Tuyok. Ito, anik. Oh, tuyok. Ito yung dire na. Oh, anak na siya. Na ilusot ni mo ni siya dire. Oh, okay. Mga mukha ka G-string. O, kanawa na iya. Diba? Na. Sakto na na ito. Piatos man. Hang na. Piatos. Na. Ha? Kanawa ni. Na. Anya ibalik nimo na siya diha aron. Ana. Kanto na. Ana. Oh. Ya. Piatos. Na ilusot. Kana o katong usa. Dele. Yeah, you put in the hole. Kuan, puso. Cross. Nya. Cross. Bindita ba? Anak. Sud-sud-sudel. Ang puso day. Si Cross ang yang gusto may bawaan. Anak. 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 Oh. Para lang kabalik mo. You make a loop and then you put that in. Nya, ano ka man anak. Ibalik ni mo dire. And you go back. And you go back making like that. Patay gunting. Sala din, likod ka din. Nag-video pa ko. Pasal ito, wasol. Bubuin niya, oh. Bubuin ang gayon. Pasit kanton. Ganyan niya, pinapagkaon. Kinsa na da. Ano parehas anak siya. Pagkaon akong dalon. Magkuha si Aaron og lain. Palod is gitin. Oh, ana na. Ipot ng iya din. It's scary. Okay, satu. Nindo tong udlot kay dili mo guti ang tukog. Ang kasagaran ka Lulot na. mo ng mga lumindita. Mga dundita udlot man ang buhas. Anak no? Kaya mo na to. Unya. Nasa tumoy. Lisod man kuha ang udlot. Anak na sad. So mao na ni siya ang finished product. And then, kare. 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 Tumbag dali ko na. Kanang magatubang nimo ni siya kani. Kani. Uy, di man Ako mismo nga nagtan-aw wala sad ko kasabot. Kung how much more kaha na siya no. Akong nahibawa na nino bula, rilo, sa akong nahinumduman nindot na kay sa pamati maka naa kay rilo nga lukay, kwintas, sing-sing daghan kay mabuhat ani basta lukay. Nganong magpatudlo di ay si Uncle Al kay tungod na may siya katuganing pag Palm Sunday
nakakita siya aning cross mao ning gusto siya makaibaw kung unsaon pagbuhat. Pero paminaw na ko murag lisod ban oy. Ako mismo nga nagtanaw no, wala sad ko kasabot. Mao to guys, nagbuhat sila naas tulang diyot. Niari lang sila para diri sila mag-cut on. Mao to guys, sige salamat sa inyo pagtan-aw. Sunod na sad, bye-bye.